3, 2, 1. Sinupay. Magtagtato ti premium, madam, ha? Sinupay. Madam, Bago magtagtato madam premium, damat yung ha? beng. Ayan, makayon. Nabastagay ayan tayo, madam damami nga ibaga. Hintayon. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Mabanila tawre babae makan ate. Hip hip hooray makan. Umay kayo! Makayon. Hintayon, duwa kayo at ano nakaduwa na. Sinupay. Sige, pay! May kitoy! Umay kayo! Sinupay dita. Hip hip hooray ka no. Sino, madam damat yung beng. Naguri ka tamang kita pay dito. Makalante, gay ayam tayo. Alin na kayo? Hip hip hooray laang. Mabiit la di kay. Mabibit lang nga dyan. Sige. Datal yung inagda. Tatayingin! Iayos mo, soda man, iayos mo. Okay. Ayusin ang sarili na aayon sa itsura. Kapag nga naman ka madyuday! Nabilin. Ang muna. Ayan. Awan di sumali na paw! Awan ko sumalin. Makaitoy ka rudaw. Ito yan, partakan niyo. Ayan nagtoy. May ligos pa yung tinaon. Kitaon tumaray ka garaw. Sige, eksakto na itan. Limada. Dapat yung bato. Ay, nakula na sa kasali mo. Tata ka po, te. Ayam tayo tata. Apay di ka dengdenggen. Ngil kamot. Hip hooray ko namin. Magwapo kang umduldog kamot. Ako rin kayo yan. Apay. Nag-60 data nga lalaki na, naka-tek-tek short. Nagkita ka nga, gurugurong niya. Sila to kakulag Tata, ayam tayo. Uncle, sika iti senior dito. Tata, darita nga ubing, adupay masakbayan tayo so lalay nga. Tata, ayam tayo. Hip hip hooray. Uncle. Amuyo day gayon niya, madam. Tata, interview portion. Apay niya kakautong aya dita kautok mamot. Uy, ubing pa yata, ubing pa. Manot tawang mau. This is man, mapido dita. Matiis WD ak dita. Umatayukat ka. Sige. Tata, ag-interview tayo pa. Inyanagan niyo, Uncle. Siguro. Ha? Sigro. Sidro. Among ti asawa ni Sidra. Nakal Sidro, manong kawin niyo. 60. Oy, nasapa pan nakalungtod mo Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. 60 titawan niya, Uncle nga Sidro. Uncle Sidro, 60 titawan mo. At dabalak mo nga 61. Ako pa ay sa Ay, Ay, muna. Ano trabaho ng Uncle Sidro? Manalo. At asawa mo? Adan. Mano, ti Ano na asawa. asawa mo? Adan. Basta yung babay na ni Bako na. At ato ni bakit mo ang kal? Ay, awan. Napanan na ni Bako mo. At pangasti tayo, compress. Tika. Ito yung amount. Ay, magsik. Ay, ingay kastoya kasiksi ide. Pili. Wow, may katoy. Nanalo ka nga. Nagamuda na lang. Tika. Hinanagan mo ading ka. Ni umaw. Uman. Tata. Naga kasalungan nga gaya ay may pipuri da ito. Ino man lang tinpadan, mga saw. Hinanagan mo. Princess. Uy, kasi na princess nga talaga. Manataon ni princess? 12. Uy, nagubing. Sige. Yasawa kanto kinitikboy ko. Hinanagan mo nga iday. Vincent. Ayan na ni Eugene. Ni Jeremiah kasada Jericho. Vincent, manataon mo? 16. Agad adal ka pa. Wey, nanya grade ka. Grade Apay nagkasikat sumungsumpat. Mitir mo dataw. Kasi kakararwana. Apay nagsimsimpo ka mga katabakwan. Nagbigos ka. Now. Tatay. Tay, medyo bumanglos. Ang dagal pre ni Vincent. Awan. Nakaramang ka baklan. Nakaramang ka baklan. Nakaramang baklan ako yan. Mamakla mayata. Maibos sa sildo dito yung madamdama. Ayan. Ay, budong. budong. Ay, nanakan mo magday. Asyo. So, saya na daw. Maniwala ka nagwapo ka nung naanag mo, tanagan mo. Asong. Manataw ni Asong. Yan pa isa 22 maun. Pas lang ng rupa mga talaga 20 daw. Sinamot to. No irit ko madapit ko di pa'y nagbagbagas. Kulyapi sa... At tagal pa ni Asong. Gusto nga talaga tibya. Tangga pa. Na Asong.
Ayan, agisispila ka pa. Ha? Ang kagis-escape, ang kagap-absent. Escape. Nakaramang ka baklan. Bantay. Mapuuran di balayaw. Dagpaisaw. Nakaramang ka bakla ni no sampay. Babae. Baga. Naman ingay. Ligwak na kaubo mo. Naaapay mo niya, nusin no dagiti nakapoy itsura na isupay tipiling. Dagpaisaw, ang putlo ka, parusukan ka. Ay, dito naman, dito pakas di kayo nanay. Uy, nagpintas, naka-tempered glass. Wow! Uy, inagamit mo, brilliant twin no kuha, piling lotion. Bakas di kayo ni matububyo datakwa kayo. Maburais. Nagpintas ni mabaling pagsarmingan di rupa na das. Makapainggit niya nagan mga din tao. Dali Dali ka po. ka. Kaano-ano na yung lobby po? Pinsan, mo. oy, artista mo, artista. sayang. Baka ka pa nakita di Batang Quiapo. Ano tawon ni Dani ka po? 21 po. 21. Agad-adal ka pa? Magtatrabaho ka? Anya trabaho? Kahit ano po. Oo, Kahit kasarasa na ba yan? Urain yan. Lamang tumas kahit saan pwede. Sikat pakas di ka tinanay. Uy, amok shampoo. Pinya. Sunsilk. Inalagan mo dahil? Dorina po. Dorina. Ang baka maduriton. Ni Dorina, manatawang mo. 17 po. Ubing na pa. Ubing na pa. Agis iskila ka pa. Opo. May boyfriend. Wala po. Yung totoo. Po. Puro magamudan yung nanay mo. Hindi tayo. Ako pa rin tayo agabanti apo. Agabanti kayo tamatugbog yung stop. Tata, dato'y angkal. Agay ayan tayo tepe puray. Amoy tepe puray. Hoy! Sige garoon. Apa yan? Ang pakasday tayo, kausuling ang pakasday tayo, Ang tag-feedback pakastig kayo ni lang Mike ko. kayo. Pakastig ka lang. Ang pagamin di Ang Mike kayo ko. pagpakasta, tamasikuhan kayo. Pakastig kayo lang. Staw. Okay na. Dato'y angkal. Uping dapay. Ani angkol, si kakalakayan, amoy tultulok. Trial. Go! Pepe. Uri. Ang kapal palakpak din nga ito. Ingatong lagi iba. Ulay. Pepe. Uri. Basta. Tas lamo na stroke ka piwis. Siguro kayo nakutom niya sa apat. Nakarma nga dapos. Go! Nangangkan. Agkukursyo mo tan. Bitaw! May samo. Energy! Hepep! Huray! Gano'n! Oo. Ang na ba siguro napadas ng tosto yung Hepep! Kaya nanay. May pep. Magba-basketball mo. Data mo. Nasa pa nga na lang mo dato. Go! Hep hep hooray. Hep hep hooray. Ayan. Dihangag energy may cut. Well, dapat energy Nakita ko kursyo may cut. Oh. Uy! Nagmayat di price da! Kita naman! Nagmayat! Sinibat! Wow! Marami Tata, din namin! Tata! Siyempre! Salahin nyo nagpintas di regalo yun yung price yun. So nga dapat energy. Nakita na ka na tilakay. Chismoso ka mo. Oh, Marites, agpa kasi kagarod ba si Tangkal? Ito. Panagadukutong, makakutong. Napunar ako. Dato yun ang kala. Ikatong maningin di ba tao? Siyempre, taray-taraya. Basta na kala. Game. Sige. Ayaw mo ya. Alert! Trial. Trial lang ayaw, pagbigyan ta ka. Animal ka, kasla ka magamit ang pagmulagat na ukaw. Awan pa'y gaganay gayam. Dati mo may isa, kasla kay bubuang nga piyaw. Dati lakay nga. Dati lakay, ay naapo kasla nakatilmon tili mga bayagra. Alert! Hooray. Malagpalakpak. Sana dato yun? Ay, katong akapilitan, pinagbigyan ta tayo. Sorry. Alam, ulit, palasa pa mo. Ayusin mo ha. Mga alaman tiba ko dito. Itong kauulan mo. Litikam. Oh! Animal ka! Awan mo lang talagang awanan. Nasakit ti karapukong king ka.
Ay, nalipatan nag-short! Siya mo. Alert, alert, alert. Pepet! Uray. Sorry. Okay, compress tayo. Okay, may sakay din niya. Naik ka dagiti batang bulintagan. Lalaingom. Bitugang ka, di ka mga aba. Okay. Iso na lang kayo, papamati lang. Alert, alert. Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Palakpak di ba bati hooray na, di ba? Okay, sorry. Ulit. Nasikat din nagpasimuno dati ulay. Sige, ulitan. Okay, sige, pagbigyan tayo. Alert, alert, alert. Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Awan ulitan. Awan ulitan yan. Pinagbigyan ka kan na. Alay. Datay ng gal. Amon ti purpose mo ditaw. Inya ko na. Nya. Awan purpose. Amon niya rarami dun ti sangwanan. Anya ko na ma. Anya ko na. Taga hep-hep. Alert! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Ay, nagpalakpak ni hooray. Wala daw may pag-asam. May uli ba lang? Alay, sige, pagbigyan ka na. Pagbigyan mo tagiday. Alay, awa! Ito'y ka. Balik ulit ka. Ikatan tayo. Sige, protesta gilakay. Kadaasan nyo ang gulit, bitugang tayo. Oh, alert! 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 Ang kalahayo sound! Oh! Kadumdumog. Malsok na barukong mo. Alert! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Apa mo nga tipayan natin may ikaw? Nagtumbling at amay. Sige, alert! right. Alert! Go! Pepet! Hooray! Hey! Ulit! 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 Pagbigyan na ka, talakay ka. Ano ba rin tagit ito? Masakbayan da. Ang patalo ka mo ito ni panglalaki Jerilaw. Well. Alert! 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 Ah! Pepet! Hooray! Nagmag... Hindi kasama kami. Ang pasangara ka tayo, ah! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Ulit! Ulit! Sumang nangabak ka, nagpaulit ka kayo. Ulit ka na. Ulit, ulit. Natintil at natin lang Ay, ay. patas, patas. Go. Dita ka. Samay, aguri ka, Fleng. Ang kababaling nagigum dito, dilas na nagigum tayo na kumatos. Nakakitinig ka mahon, dilas. Among tilas ka nang igom dito, inay 40 days. Dilas ka nang igom dito, nakumatos. Oh. Dilas ka nang igom dito, Mga nangabaktiviting. baktiviting. Ay, aguray! Nautog mo ti karkarman. Ay, sige, shotmate. Amit iganan tataw, matampag mo, may sinagimungay na. Go. Okay. Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Hooray! Pepet! Mariklamo natin halakahin. Baliktagan tayo. Baliktadan tayo, tata. Teramidin tayo, tata. Kalaon. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Kasya. Go. 1, 2. Masikog kayo. Maganak ka, kukwak to di na bang ah. Angkal, ate-ate, hooray. Hooray. Hep, hep. Kasjay, baliktadan tayo. Ano na mga mabaling na sukdalan datoy. Go. 1, 2, 3, go. Hooray! Mga nagpalakpak. Palakpak, guys. 1, 2, 3, go. Hooray! Pepet! Nagpalakpak! Awa nga talaga. Ayan, palakpakan tayo na. Sakbay tayo nga itadya ko na. Premium Siyempre, na. agsala tayo pa. Agsala tayo pa. Angkal, ada nagdi pa mga gwapo kan. Ada, nagaduda! Wow!